Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Mako ba nato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Sa Lanao del Sur, 5 ang patay, 2 ang samdan ug 6 pa ang padayong ginapangita human natabunan sila sa midahili nga yuta sa usa ka barangay sa lungsod sa Calanogas. Sumala sa LGU, misa ka na ngadto sa 5 ang natalang namatay human midahili ang yuta sa Bakilid nga mitabon sa usa ka kabalayan sa barangay Ngingir sa Calanogas, Lanao del Sur. Ang pagdahili epekto matud pa sa kusog nga ulan dala sa bagyong Inday nga nasinati sa lugar sukad Biyernes sa kadlawon. 2 sab ang natalang samdan nga ginatambalan na sa Rural Health Unit. Samtang 6 pasab ka individual ang padayong ginapangita karon sa otoridad human nga natabunan ang ilang mga balay sa nahugnong yuta. Palisuray matud pa ang pag-adto sa lugar sa nahitabuan sanglit dili na kini maagian pa og sakyanan. Nagpadayon ang search and rescue operations alang sa mga missing. Padayon pasab ang pagsuta sa ihap sa mga pamilyang apektado ug ang kalapad sa danyos nga natala. Hindi talaga inaasahan, ma'am, na ganun yung mangyari kasi ang dito kasi sa Calanogas, ma'am, ang kailangan talaga dito sa amin is slope protection. Tapos hindi masyadong tinitingnan ng highway yung kasi hindi yan under kayo sa BARM, under yan sa DPWH region 12 yata, 12.